Nakwelyuhan sa kapulisan ang usa ka babay ug kaubang tulo ka mga bayot human gitumbok nga nanuli sa usa ka Chinese national sulod sa usa ka lawak sa usa ka motel sa North Reclamation Area. Ang report ni Alan Domingo. Nagtingkagol sa detention facility sa Waterfront Police Station ang mga suspect. Nadakpan sila sa follow-up operation sa kapulisan human gireklamo sa usa ka Chinese national. Sa investigasyon sa kapulisan, mudo sa grupo nga mangita og mga mabiktima. Diin sagad mga langyaw ug ang babae ang ipaon nila. Sa higayon nga magkasabot na dadon sa babae sa usa ka motel, ang biktima og didto mosulod ang kaubang mga bayot sa babae og tulison ang langyaw gamit ang kutsilyo. Na-trace nato, nakakuha og mga CCTV footage diin katon dito sa motel na gidalaan sa biktima. O dito mo to hinungdan nga nasubay nila, nakuha na identify na to mga suspect og na-locate gyud kay ang cellphone aning atong biktima dito pa man sa possession sa mga suspect. Mipahimangno ang kapulisan, dili lang mga langyaw kun dili apil sa mga local tourist nga magmatngon aron dili mabiktima. Samtang gipanghimakak sa mga dinakpan nga nanuli sila o gisumbalik nilang pasangil ang reklamante nga maoy nagkasala kanila. Actually, si Iya sa nasa siya ikuan anak kay agal siya prostitution. Ini siya mao din ni ang modus sa mga suspect kundiin mangita sila possible ng mga victims sa mga malls, sa mga nightclub din sa Cebu ug ilang amigohon, ilang ilailahon niya dalo nila sa hotel. Ug pag-abot dito sa hotel, dito nila himuon ang pagpanulis. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.